kahinapos nga panahon sa kalibutan karon. Madungog o atong makita ang mga gubat, bagyo, linog o kamatay. Managminyo ay ang lalaki ngadtos lalaki, babayi ngadtos babayi. Adunay mga panagbangi, pagpangawat, pagpanglugos, adiksyon o korupsyon bisan sa kasimbahanan. Kini mao'y tino nga ilhanan nga ang katapusan ug ang pagbalik ni Hesus haduol na. Ang atong Ginoong Hesukristo nagingon, gawas kung ang tao magpakatao pag-usap, dili gayud siya makakita sa gingharian sa Dios. Higala, buot sa Dios nga ang tao masayod ug maandam sa maong adlaw. Buot siya nga ang tao mamaluwas ug mabatunan ang kinabuhing dayon. Apan unsaon man sa tao magpangaliya kaniya nga wala man niya tuuhi, ug unsaon man sa tao sa pagtuo kaniya nga wala gayud niya hingdunggi, ug unsaon man sa tao sa pagkadungugon walay magwawali. Sa tumong ug tuyo nga kami makaalagad diha kaninyo, gimugna kining tulumanon ang tingog sa reformasyon. Isgutan ang mga tagna nga naisulat sa Biblia ug ang dakong pagpangandam o pagreporma sa kaugalingon. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog nga mohatag og pasidaan, mohatag og katin-awan, mudanag sa imong dalan ug mogiya kanimo ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog sa reformasyon. Ug karon aniya ang inyong alagad. Maayong gabi alang sa atong mga higalag, mga kaigsunan, mga suki nga tigpaminaw dinhi nining atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. In behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement, kininyong alagad kanginan Brother Aldrin Romo, magapakig-uban kaninyo sulod sa usa ka takna nga tulumanon alang usab sa paghisgot mga higala sa mga pulong sa Dios may kalabtanan sa atong kaluwasan. O ato nga pasalamatan ng Dios nining nga kaigayunan nga gihatag nga ni kanato nga sa diin kita usab makahimo sa ato ang programa. Doon na tayo maayong panglawas mga higala. O gingon man usab atong pasalamatan ang tagiya usab nining mga istasyon nagiusab sa ni Doc Rimilito Oy o kauban sa tibuok niya nga panimalay tungod sa paghatag o pagtugot nga ni kanato aron usab kita makahimo sa pagsibya nining mga istasyon. Salamat usab sa pinangunahan sa ato ang station manager dinhi sa maong istasyon, si Sir John Lee Biking. Mayngan man sab sa atong kauban speakers lawak si Sir LL Itang. O gin man usab salamatan sab nato si Sir Romelo Nobinario, kauban sab ni Mamelo na ni Nobinario nag usasab sa mahimong nahimo nga tulay mga higala aron sab kita makahimo sa pag-program nining mao nga istasyon. Dining kagabion mga kahigalanong mga kaigsunan ato nga pamalandungan ni sa pagpadayon ang atong nahisgutan subs ng labay nga mga adlaw. Pansadili pa niya na magampo na kita alang usab sigiyas bala ang espiritu. Dalaygon og silimbahon ng mga Dios nga naikaw sa kitas-an sa mga langit, aniyan usab ang imong alagad nagaduol sa imong trono sa grasya, nagapasalamat diha kanimo sa imuha nga panalangin nga imong gibubo sa imong mga kaanakan ay labi na usab nining imong alagad sa diin niyan usab magatipik-tipik sa imong mga pulong kalamang mga panalangin labi na sa mga tigpaminaw nining maong istasyon aron usab nga sila magiyahan o kanako usab magiyahan sa pagsulti ngadto kanila o kami tanan makakabot ngadto sab sa sama nga hunahuna sa pagsabot sa plano sa kaluwasan sa imong katawhan nining kalibutan na. Ikaw lamang magapanalangin sa ilaha nga mga panginabuhian ingon man usab sa mga nagabuhat sa imong kaumahan, ikaw sa mga panalangin ano sa pagdalag-kalag amiling kalag sa imong atubangan. Ikaw lamang magapakamaayo sa mga magbubuhat sa tibok naong sa yuta.
Palamang magapasaylo, kunin kami nakapakyas buhat sa pulong sa na. Kining tanan salig itugyan, gilaw mang madawat sa ngalan ni Jesus manluwas. Amen. Balik ta dinhi mga higala sa ato usab nga nahisgutan na sa naglabay nato nga mga pagtuon. Yan gihapon may kalabtanan mga kaigsunan sa pagtuman sa balaod. Usa sa mga kondisyon mga kaigsunan sa walay katapusan nga kinabuhi, no? Although di lang gina siya mao ay kondisyon mga kaigsunan. Pero ang nag-una nga hinungdan mga kaigsunan mao nga si Kristo namatay didto sa Kalbaryo sa cross tungod niini mga kaigsunan sa pagsupak sa tao sa balaod sa Dios. Busa ang balaod na ningil mga kaigsunan na nga ang tao nga nakasala mamatay gayud siya. So muna siya ang porsyon ni anak mga kaigsunan mahinungdan na nga si Kristo nagbilin siya og sulundan nato dinhi nining kalibutan na nituman sa balaod sa Dios o nituman siya sa balaod perfectly aron usab pinaagi niini mga kaigsunan katong iyang gituman nga pagkamatarong mo to iyang isulob nato na by faith mga kaigsunan unya wa sab na nagpasabot nga gituman na ni Kristo no dili na ta motuman sa balaod no sumala sa tong naisgutan dinhi tungod kay diha ni ana kita sa diha nga si Kristo namatay no mo na sa gisgutan sa kanta mga kaigsunan because he lives I can face tomorrow. Why? Tungod kay diha ni ana mga kaigsunan sa dihang nabuhi o nabanhaw si Kristo nadaog niya ang kalibutan gani nakatuman siya sa balaod sa Dios sa hingpit gayod mahinungdan nga kita aduna say kusog no sa pagtuman tungod ni ana nga bahin mga kaigsunan no so nasayod ta say papil usab nining balaod nganhis atong kaluwasan no dili ni siya moy muluwas nato dili ni moy mohinlo nato kun dili ang balaod mga kaigsunan moy mutudlo nato nga gikinahanglan nato ang matong manluluwas nga mao si Kristo mga kaigalaan. Kung wala ning balaod, wala ang balaod sa Dios, dili ta makaila og sala, no? Mo nagisgutan ni Apostol Pablo mga kaigalaan og tinuod na, no? Dili yun ta mahimo nga makaila nga kita nakasala kung wag tangon nato ning balaod. No, hopefully mga kaigsunan diya nga bahin magkasinabot ta, no? Kay mo man ay gisgutan sab ni Apostol Pablo. The law is the schoolmaster mga kaigsunan which brings us to Christ. Mo na trabaho sa balaod mga kaigsunan kung ato nga wad-on way mo da nato no way mo tudlo nato nga kinahanglan nato og manluluwas way mo tudlo nato nga kita nasayop kita adunay buling sa atong naong tong kay gipakasama ang balaod mga kaigsunan sa salamin nga mahibaw kita nga kita adunay buling sa ato ang panagway na maayong gabi diha kang 5917 no kang Sister Estrella mga kaigsunan sa gikan ni Sias Negros na sa Banawa mga kaigsunan maayong gabi nimo Brad og sa kauban natong mga Adventista hinaot nga anaa ang tanan sa maayong panglawas ang Ginoo magapanalangin kaninyong tanan labi na gyud sa imong programa Brad. Di makompleto akong adlaw og di ko kabati sa pulong sa Dios. Hinaot maayo pirmi ang imong panglawas aron makapadayon sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Salamat kaayo no sa mao nga text no gikan kang Sister Estrella diya sa may Banawa. Imsab kang Tristan White Bigulay maayong gabi Brad Alden. So dinhita mga kaigsunan padayon ta no sa atong nga naisgutan padayon no continuation mga kaigsunan sa maog hisgutanan mahitungod sa balaod sa Dios. So dinhi kining balaod mga kaigsunan mo ni nahimo nga standard no diha sa paghukom sumala pas Jacobo 12 bersikulo 2 bersikulo 12 Jacobo 2 kapitulo 2 bersikulo 12 nahisgutan na nato ni pero buot na ko sublion mga kaigsunan ay hata mo padayon sa unahan no Jacobo 2 bersikulo 12 nagkanayon. Busa managsulti kamo og managbuhat kamo ingon sa mga tawo nga
paggahukman sa usa ka kasuguan sa kagawasan. So kini mga kaigsunan mo standard no sa paghukom dinhi ibasi mga kaigsunan na ang pahamtang or ang ato ang mga binuhatan no kung kita angayan ba o kita nakatuman ba niini no. So kana siya mo'y gamiton mga kaigsunan or basihanan no standard mga kaigalaan o mga kaigsunan. O gani ang Ecclesiastes 12 versikulo 12 ngadto 13 mga kaigalaan nagingon og labot pa anak ko nga lalaki magpatambag ka sa pagbuhat og daghan nga mga basahon walay katapusan og ang hilabihan nga pagtuon makapabudlay sa unod. Versikulo 13 kini mao ang katapusan sa butang ang tanan nadungog na kahadloki ang Dios og bantayi ang iyang mga sugo kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tawo. No, diya mga higala atong mabasa no sa maong bersikulo labi na bersikulo 13 mga kaigsunan na diha ang pinaka punto no. Kahadloki ang Dios ug bantay ang iyang mga sugo kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tawo. So diha niya na mga kaigsunan no, na makita nato no nga wala siya actually bisan gani no sa panahon ni Kristo mga kaigsunan naa diha ang pagpadayon sa pagtuman ni ana mga kaigsunan bisan siya no sa diha nga atong balikan no katong usa ka ulitaong dato mga kaigsunan nga nangutana mahitungod sab sa pagsulod sa kinabuhing walay katapusan. Walay lain gitumbok si Kristo mao ang pagtuman sa balaod sa Dios. So dinhita atong tanawon kung kini bang maong balaod mga kaigsunan o partially niini ato na ning nahisgutan no. Nagpadayon baning kanini ang gitawag natog balaod mga kaigsunan. No, sumala pa Salmo 119 bersikulo 7 ug 8 magapasalamat ako kanimo uban sa katulid sa kasing-kasing sa pagkakat-on ko sa imong mga matarong nga paghukom. Pagabantayan ko ang imong kabalauran o hinaut unta nga ako dili mo gayud pagabiyaan. So diha mga kaigsunan no. Medyo lahi lang sab no ang naisgutan dinhi sa kuan mga kaigsunan no sa English no or nasayo pra kog kopya pero mao ang gisgutan no naghisgot mahitungod sa balaod. Tanaw ko ang English mga kaigsunan, the works of his hands are verity and judgment no? All his commandments are sure, they stand fast forever and ever and are done in truth and uprightness. So mo ni siyang gisgutan no, sa bersikulo 7. So diha mga kaigsunan nagpadayon siya sa walay katapusan. So ingon ni ana mga kaigsunan no, mo na nga kung dunay mo ingon nga wa na ning balaod no, basin nasayop ning gisgutan sa Biblia no. Pero dili masayop mga higala no. Kaya nagisgutan Salmo 119 versikulo 7 og 8 no nga ang balaod sa Dios nagabarog hangtod or nagapadayon hangtod sa walay katapusan. Now gi-abolish ba ni Kristo? Munay pangutana sagad mga kaigsunan, Matthew 5 versikulo 17. Dili kamo maguna-una nga kumianhi sa pagbungkag sa kasuguan kon sa mga manalagna. Wala ako muanhis pagbungkag kun dili aron sa pagtuman. Klaro na mga kaigsunan kay basin unya no. Nahinumdum ko mga kaigsunan doon ay nag-comment no may tungod sa ato ang gi-post about niini. Matod pa niya wala na daw no or nawagtang ng pagtuo kay tuman na mas balaod no.
Sa ato nang gihisgutan, no, sa nang labay na to nga pagtuon, kana siya mga kaigsunan di na magsuag, di na siya mag-away, mag-uban na sila, no. So diha mga kaigsunan na atong bantayan, no. In a broad sense, kanining gisgutan, the law refers to the writings of Moses. Specifically, it refers to the Ten Commandments, otherwise known as moral law, from which the writings of Moses primarily derive their name. So muna mga kaigsunan, mahimong ma-generalize matag usa sa uban mga kaigsunan nga atong gipakadako kuno ang balaod ni Moses, no? Pero kung imong tan-awon mga kaigsunan, sumasa atong nga gitun-an dinhi, atong gidig deeper, no? May tungod sab niini nga suhito. So atong napamatud-an nga adunay gitanggal, no? Actually adunay nawagtang mga kaigsunan sa diha nga si Kristo na lansang na didto sa Kalbaryo sa cross. Og aduna say nagpabilin bisan sa atong kapanahonan karon. So the prophets refer to the writings of the prophets. This Christ came not to destroy but to fulfill or to meet their design. So muna siya mga kaigsunan ang tumong, no, nang gisgutan diya sa Matthew 5 versikulo 17. Kana nga portion mianhi siya dili sa pagbungkag kun dili sa pagtuman niini, na. So hopefully, no, ato nang na batian diha mga kaigsunan, or ato ag nasusi usab diha nga bahin kay basin unya, no, mahimo sab ta nga malimbungan mga kaigalaan. So unsa man sa gipamatuod mga higala sa mga Protestant reformers, no, about sa kanini ang mahitungod sab sa napulo kasugo mga kaigsunan, no. Sumala pa sa kang Dr. Albert Barnes, sa pagbasa aning iyang apelyido, no. Sumala pa, the law of the Jews are commonly divided into moral, ceremonial, and judicial. The moral laws are such as grow out of the nature of things which cannot therefore be changed, such as the duty of loving God and His creatures. So, gi-specific din mga kaigsunan, ang moral law, sumala pa, kini siya, dili siya mausab. Na? This cannot be abolished. Mo na say pamahayag mga higalas, mga Protestant reformers, mahitungod sab sa balaod sa Dios. Kung kini ba siya naglungtad o wala ba'y katapusan. So sumala pa dinhi, dili mausab, no, sumala pa, therefore or which cannot therefore be changed. Sumala pa, this cannot be abolished, as it can never be made right to hate God or to hate our fellow men. Mo man na siyang portion mga kaigsunan, no. Kay nasayod ta, no, kining moral nga balaod mga kaigsunan, na divide siya into two. Usa na diha ang gugma nato sa Dios, mo nang gisgutan una, duha, tulo ngadto sa ikaupat kasugo mga kaigsunan, mo nay nagpamatuod natong gihugma ngadto ang Dios. Og dili sab nato nahimong dumtan ang atong igsig ka tawo, no, sumala pas ikaduha nga portion mga kaigsunan sa kanini ang moral law, which is paghigugma nato sa to ang ginikanan, pagdili pagpatay, pagpanapaw, pagpangawat, no, kanang gisgutan mga kaigsunan sa kanini ang ika-5, ika-6, ika-7 adtos ika-10 ka mga sugo mga kaigalaan. Of this kind are the 10 commandments. This our Savior neither abolished nor superseded. Wa ni giwagtang sa Dios or sana kanana ang gipalabwan pa, wa na, no.
Kundili, the ceremonial laws are such as are appointed to meet certain states of society or to regulate the religious rites and ceremonies of the people. This can be changed when circumstances are changed, and yet the moral law be untouched. So diha mga higalag, mga kaigsunan, no? Atong makita ang kalainan, no? Nining duha mga higala. Sumala pas pamahayag mga kaigsunan sa mga Protestants, reformers, mga kaigsunan. May tungod sa moral law o kinini ang ceremonial. And ikatulo maning judicial mga kaigsunan, no? Kining judicial mao ning ilaha pagpamalakas silang nasod. Pero kining duha mga kaigsunan naghisgot may tungod sa moral o ceremonial, no? Ang ceremonial sumala pa circumstances moabot mga kaigsunan mausab siya. Pero ipaklaro mga kaigsunan, yet the moral law be untouched. Dogang pa, no? Usa ka Protestant reformers gihapon, no? The Perpetuity of the Law of God by C.H. Spurgeon, page 4 to 7. Nagingon diha, Jesus did not come to change the law, but he came to explain it. And that very fact shows that it remains, for there is no need to explain that which is abrogated. By thus explaining the law, he confirmed it. He could not have meant to abolish it, or he could not have needed to expound it. That the master did not come to alter the law is clear, because after having embodied it in his life, he willingly gave himself up to bear its penalty, though he had never broken it, bearing the penalty for us, even as it is written, Christ hath redeemed us from the curse of the law, being made a curse for us. So, if the law had demanded more of us than it ought to have done, would the Lord Jesus have rendered to it the penalty which resulted from its too severe demands? I am sure he would not. Because the law asked only what it ought to ask, namely perfect obedience and exact of the transgressor, only what it ought to exact, namely death as the penalty for sin. Atong padayon pagbasa mo kayo sa last, no? Death under divine wrath, therefore the Savior went to the tree and there bore our sins and purged them once for all. So kana siya gisgutan diha mga kaigsunan, no? Klaro, no? Nga bisan si Kristo mga kaigsunan wala mag-usab sa balaod, no? Iyang gipaklaro, bisan siya gani nga way sala mga higala, pero unsa man kanini ang midawat siya sa penalty, no, niining balaod mga kaigsunan. Although si Kristo wala makahimo og sala, in behalf sa ato mga kaigsunan, no, diha ato ang makita. Gani wa sumala pas gisgutan, wala ni siya giusab, pero gani nanginahanglan mga kaigsunan og perfect obedience, no? Or kung nakasala mga kaigsunan mo na death penalty or death as the penalty for sins. Mo na nahintabo mga kaigsunan nga sa ato ang kananaang manluluwas, namatay gayud siya, no, dito sa Kalbaryo sa cross. Dogang pa mga kaigsunan si John Wesley, no, in his sermon volume 1 page or number 25, pages 221-222.
The moral law contained in the Ten Commandments and enforced by the prophet, he did not take away. It was not the design of his coming to revoke any part of this. Every part of this law must remain in force upon all mankind and in all ages, as not depending either on time or place or any other circumstances liable to change, but on the nature of God and the nature of man and their unchangeable relation to each other. Klaro na mga kaigsunan, no? Usas mga pamahayag usab sa mga Protestant reformers may tungod usab sa balaod sa Dios. So anhita, no? Sa ato nga dispensasyon mga kaigsunan, no? The New Testament or the New Testament dispensation mga kaigsunan. Giun sasab ni Kristo mga kaigsunan, how did Christ treat his Father's commandments before his death? Juan 15 versikulo 10 mga kaigsunan, kung kamo magabantay sa akong mga sugo, managpabilin kamo sa akong gugma. Maingon nga ako nagbantay sa mga sugo sa akong amahan, og ako nagapabilin sa iyang gugma. Kiyon sa ni Kristo mga kaigsunan, wala pa siya namatay, sumala pa. Kung kamo magbantay sa akong mga sugo, magapabilin kamo sa akong gugma. So muna ipamatuod ni Kristo mga kaigsunan, na kung maghisgot kita ngadtos balaod, na kung kita sumala pa nagabantay sa iyang mga sugo, nagapabilin kita diha sa iyahang gugma. Kaya nga naman, bisan siya mga kaigalan, nagtuman usab sa sugo sa iyang amahan. Now, how are Christians who live after the cross admonished to walk? Giyon sa mansab, no? Sa mga Kristohanon, mga kaigsunan, sa mga nagkinabuhi nga mga Kristohanon, mga kaigsunan, human sa kamatayon, no, ni Kristo dito sa Kalbaryo sa cross mga kaigsunan, gisultihan may tungod sa unsa sa ilahang paglakaw. Uno Juan 2 versikulo 6 nagingon, ang nagapamulong nga siya anaa kaniya, kinahanglan magalakaw usab ingon sa paglakaw niya. Klaro na mga kaigsunan, si Kristo sumala pas atong gibasa ganiya sa Juan 15 versikulo 10 nga siya nagabantay sa sugo sa iyang amahan, o siya nagapabilin sa iyang gugma, no? Kita usab isip, no, mga Kristohanon, mga kaigsunan, human dito sa cross, gi tambagan ta say atong or kita gitambagan mga kaigsunan usasab ang atong nga paglakaw, sumala pa kung unsa ang gihimo niya, mausay atong pagabuhaton, mausay atong paglakaw mga kaigsunan. Kanang gisgutan diyang paglakaw pag kinabuhi mga kaigsunan. Kung si Kristo nagkinabuhi sa pagtuman sa kabubuton sa iyang amahan, pingan man sab kita, no? Kay dili man talabaw sa atong agalon, no? So anhisab ta na panahon sab sa mga apostoles mga kaigsunan. How did the Apostle John indicate that the law of God is still binding in Christian dispensation? 1 Juan 3 versikulo 4. Unsa man say gisgutan diha? 1 Juan kapitulo 3 versikulo 4. Ang tanan nagabuhat sa sala, nagabuhat sa pagkamasupilon usab. Kay ang sala mao ang pagkamasupilon. No, klaro na, no? Kung ato na sa English magkaisan, labi ng klaro, no? Whosoever committeth sin, no, nabalik-balik na nato ni nga bersikulo mga kaigsunan, pero kung usbon, no? Whosoever committeth sin transgresseth also the law, for sin is the transgression of the law. So munang gitawag og sala mga kaigsunan tungod kay nakasupak sa balaod sa Dios o nagatsupak sa balaod sa Dios. So this text mga kaigsunan do not say that sin was the transgression of the law, but the sin is the transgression of the law
thus demonstrating that the law is still in force in the gospel dispensation. So, whosoever likewise, matod pa gisgutan, kanang gisgutan niya, whosoever likewise shows that universality of its binding or binding claims. Whoever of any nation, race, or people commits sin transgresses the law. Muna gisgutan sa mong context magkaisunan sa 1 Juan 3 versikulo 4. No? So, klaro na mga kaigsunan. Now, ato sabta kang Apostol Pablo. Giyon sa sab ni Apostol Pablo mga kaigsunan, no? How did the Apostle Paul also indicate that the 10 commandments of God are still binding even after the cross? Roma 3 versikulo 9. Nan unsa man mga labing maayo ba kita kay kanila? Siya ra po nitubag magkaisan dili bisan sa unsa nga paagi. Kay gisumbong na nato ang mga Hudiyo og ang mga Hintil usab nga silang tanan anaa sa ilalom sa sala. Roma 3 versikulo 23, kay ang tanan na nagpakasala og nawad-an sa himaya sa Dios. So sa ganitong sala mga kaigsunan, mao tong pagsupak sa balaod. Paul wrote this gospel to his fellow Jews in Rome to convince them that they are sinners and in need of the Savior. So kini mga kaigsunan, humanas kamatayon ni Kristo, no? Dito sa Roma, sa diha nga gidana si kanini ang Apostol Pablo dito. He points to the fact that all men, both Jews and Gentiles, are under sin even at the time of the writing of his letter, which was written many years after the cross. If the law of God was abolished at the cross, mamagod ni argumento mga kaigsunan, na kung ang balaod sa Dios gi-abolish pa dito sa cross and no longer binding in the Christian dispensation, then it must follow that all who have sinned before the cross must have been automatically saved from the penalty of their sins and are no longer under sin. For where no law is, there is no transgression. No, sa isgutan dias Roma 4 versikulo 14. Nya ganong gisgutan pa man ni Apostol Pablo nga ang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios, no? Sa atong gibasa ganiya magkaigsunan Roma 3 versikulo 23. Nya dili lang nagisgot may tungod sa mga Hudiyo, maingon man usab sa mga Hintil, no? Roma 3 versikulo 9. So kung nahitabo na, automatic na ta, no? Nga nahimong naluwas ang tawo. Pero nganong naghisgot pa man si Apostol Pablo ni adto? But Paul said that all are present, are all under sin, indicating that the law still stands, condemning all transgressors as sinners even after the death of Christ. Meaning, nagyapon ang balaod, no? Kay bisan pa man, namatay na si Kristo, dito sa Kalbaryo, sa cross, mga kaigalaan, naagyapon ning gitawag og sala. That stands for kanon na ang pagsupak sa balaod sa Dios, no? Katong gisgutan sa 1 Juan 3 versikulo 4 mga kaigsunan, nya gisgutan sab ni Apostol Pablo Roma 3 versikulo 9 o Roma 3 versikulo 23. So nganong naghisgot pa man siya na kung ugaling wala na'y balaod or kung wala na'y malapas. Kay wala nang balaod, kay sumala palagi sa argumento mga kaigsunan nga gilansang na dito sa Kalbaryo sa cross. Pero si Apostol Pablo nagingon, itang tanan nagpakasala og nawad-an sa himaya sa Dios. Saan man nato pag-harmonize niya na mga kaigsunan. So klaro man diha nga bahin mga kaigsunan nga nag-exist kining mao nga balaod. So diha mga kaigsunan, Roma 3 versikulo 19. Karon atong himbaluan nga bisan unsang mga butang ginaingon sa kasuguan,
ginasulti alang sa mga naa sa ilalom sa kasuguan aron pag sapungan ang tanan nga baba ug ang tibuok nga kalibutan masakop sa ilalom sa paghukom sa silot sa Dios. Klaro gyapon, no? Nganong naghisgot man gyapon si Apostol Pablo niana kung ugaling wala na ning gitawag og balaod. Does faith in God make void the law? Ninomdom ko sa nag-comment magkaigsunan sa ato nga gi-post, no? Sa ato sa nga video dinhi. Dinhi sumala pa ngay wala na daw pagtuo kay naghisgot na ta may tungos balaod, no? Tong nag-comment ko sa iya, ha, no? Ga paminawa, no, ang ato nga program. So dinhi gisgutan sa Roma 3 bersikulo 31 nag-ingon magkaigsunan, no? Sa pangutana, does faith in God make void the law? 3 bersikulo 31. Busa gihimo taba nga walay kapuslanan ang kasuguan tungod sa pagtuo? Kana dili mahimo. Hinuno ginatukod nato ang kasuguan. Mo ni mga higala, no? Dili pwede, no, nga ato ang ibangga or atong iaway ning pagtuo og kang kasuguan mga kaigsunan. Moingon tang wala na ning pagtuo di ay kay kasuguan na man lang inyong gitudlo. No. Sumala pa dinhi sa atong gibasa mga kaigsunan, wala nato gipakawalay kapuslanan ang kasuguan tungod lang sa pagtuo. Ato ni siya nga sumala pa gitukod o ginatukod. So diha, no? Ato nga mabantayan mga kaigsunan, atong makita nga kana siya nagkaharmoniya ang tanan, no? Kay bisan unsaon sab nato pagtuman sa kasuguan mga kaigsunan, kung wala sab ning pagtuo, useless, no? Mahimong samaras mga iskriba og parisiyo mga kaigalaan o mga kaigsunan. Nga naman, samara nga nagtukod tas atong kaugalingon nga pagkamatarong mga kaigalaan. So, muna atong bantayan, no? Muna nga ang John 3 versikulo 16 mga kaigsunan, di usab nagpadayag, no, nga ang balaod sa Dios mga kaigsunan wala siya katapusan, no? Or nagpadayon siya, no? Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan sa pagkaagi nga gihatag niya iyang bugtong anak aron nga ang tanan nga mutuo kaniya dili mawala kun dili may kinabuhi nga walay katapusan. 1 Korinto 15 bersikulo 3, kay una sa tanan gitugyan ko kaninyo ang akong nadawat usab nga si Kristo namatay tungod sa atong mga sala, sumala sa kasulatan, no? Tong hinumduman kamatayon ni Kristo mga kaigsunan tungod sa atong mga sala. So kana nagisgot mahitungos balaod sa Dios mga kaigsunan. So muna atong pamalandungan, Jacobo 2 bersikulo 8 ngadto 12, labot pa kung sa pagkamatuod at nagatuman kamo sa harianon nga kasuguan sumala sa kasulatan, higugmaon mo ang imong isigkatawo ingon sa imong kaugalingon, nagabuhat kamo og maayo. Na diha gipamatud-an mga kaigsunan nga sa dihang atong higugmaon ang atong isigkatawo nagbuhat tag maayo. O kana siya nasulat mga kaigsunan sa sugo sa Dios. Apan kung may nagpasulabi kamo, apan kung may pagpasulabi kamo sa mga tao, nakasala kamo o hinukman kamo sa kasuguan, nga kamo maglalapas. Klaro, no? Meaning mga kaigsunan, nag-exist ang balaod sa Dios. So hopefully mga kaigsunan, no, ato ning na sabtan sab dinhi nga bahin ug ato nga pamalandungan sa makadaghan mga kaigsunan. Kung galing doon na mo'y mga pangutana mahitungod sab nini, ay message lang mi sa ato asab nga numero ug sa ato asab nga Facebook page. Wala tay igong oras mga kaigsunan, atong tapuson pinagis pagampo. Dalaygon og silimbahon ng mga Dios nga naikaos kitas-an sa mga langit. Salamat nini nga kay gayunan nga gihatag mo sa imong alagad. Ikaw lamang mga panalangin sa mga pulong nga mong naisgutan kini usab masabtan sa mga tigpaminaw. O ligon na lamang pagtuo bisan pa mas mga pagsulay maabot sa among kinabuhi kami makabarog nga maligon. Ikaw sa mga panalangin sa tagiyan ini mong estasyon o sa mga nagadumala usab niini sa mga katawhan, ikaw sa mga panalangin sila mga panginabuhi. Ing tanan ang gisalig gitugyan kilamang madawat sa susman luwas. Amen.
Hangtod sa sunod higayon, dinhi sa atong programa mga kaigsunan tingog sa reformasyon in behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement kinyong alagad sa kanginan Brother Aldrin Romo magaingon kaninyo mayong gabi ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kining huni nga inyong nabati, may usa ka timaan nga natapos na usab ang atong tulumanon, ang tingog sa reformasyon. Kini inyong alagad sa kanginan, temporaryong manamili diha kaninyo, uban ang pag-ingon, bulan silang nga nagabasa, nagapatalingong, ug mituman sa pulong sa Ginoo, kay ang panahon, hadol na. Ako sa kinasingkasing magadapit kaninyo sa pagpaminaw kanunay ning maong tulumanon. Ang tingog sa reformasyon. Kini nga tulumanon gidalit nga na kaninyo pinagi sa Seventh-day Adventist Reform Movement. Ang tingog sa reformasyon. Hangtod sa sunod higayon sa samang takna og istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.